Unsa kalami para sa imo ang first time? Kuan, labaw na katong sa una nga tagan kag bulak, first time nimo nakadawat og bulak. Inana lang good ka na mga love language ba nga service sa imuha ba nga na mag-take time sila sa imuha ana. Unsay pinakalami nga first time nga kuyog nimo imong uyab? Kanang mga may sa asa kanang sa street foods basta mora gina ang happy nga makakuan sa ko bati. Muda ko ba kagkaon o gamay? Tama-tama ra pod. Paspasan ba ni magkaon hinay-hinay? Kuan hinahinay gyud kay lain pug makuan ka sa imong kinan-an. Itulon ba ni mo diretso dili? Dili pod. Sapon sa lami ang first time o mas lami ang second time? Basta may na first time kay mo ron ginaingon nga mas mayroon dyan sa sugod. Okay, kanang mga bana diha lalaki nga mayroon sa sugod pagkahuman wala na dayon. Nana magin ang mga lalaki jud kay kanang mayroon gyud na sila sa sugod. Pero at the same time kung sila gid ang mo commit jud sila mga nana, okay ra